3, 2, 1! Congratulations! Gipangunahan ni Mayor Rolando Clarix Uy ang groundbreaking sa socialized housing project ubos sa 4PH ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kun pambansang pabahay para sa Pilipino nga nahimutang sa Barangay Pagatpat, Cagayan de Oro City. Gitawag kini og Clarixville 1 nga dunay giluagon nga 6 ka hektarya ug mukabat sa 2,200 ka pamilya ang makabinipisyo. Tumong sa maong proyekto nga matubag ang panginahanglanon sa katawhan sa syudad nga walay mga Pinoy-anan. Sumala pa kang Mayor Uy nga mahinungdanon nga makabaton og disenteng Pinoy-anan ang usa ka pamilya sa komunidad. Danon ang programa sa lokal na kagamhanan sa gobyerno sa Dakbayan naghuna-huna kanunay sa pagtabang sa mga katawhan. Muna'y pinakabilihon o importante kaayo sa tanan nga ang katawhan kanunay alagaran. Ang katawhan kanunay ang serbisyo. Lauman nga mahuman ang maong proyekto sulod sa 2 ka tuig nga dunay pondong 2 billion pesos. Atol sa maong groundbreaking giklaro sa Department of Human Settlement and Urban Development Region 10 nga dunay bayaran ang mga makabinipisyo sa housing program. Gipasabot ni DSUD Regional Director Ariel Abragan nga kinahanglan bayaran ang amortization fee kung asa ang ilang buhatan na ang muabaga sa monthly amortization interest. So si DSUD na project si SHAPSI, na project si Mayor, sa loon ni DSUD ang inyong monthly amortization interest. Originally, tag 7,000, 8,000 ang monthly. Usalo o halos katunga si DSUD ana munang mahitabo na lang sa 3,000, 3,500 ang inyong amortization. Samtang liho ko nasab sa Department of Public Works and Highways Region 10 ang mga drainage sa mga lugar nga tukuran sa condo type unit nga mga balay. Balita gikan sa Cagayan de Oro City in the heart of changing lives, kini si Brigada Jackie Paclar, Brigada News.